everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Bawas ako nimo. Unsay ka, boss? Bawas ako nimo. Tungod kay sa di madugay. Ha? Matay ka. Yung matrapod ni mo, unsay mo matay? Ako Tungod mamatay? kay gibutangan ako gilo ang soft drinks ngay mong ginom. Ah, unsa? Oh. Kiring na karon taon. Mo ba? Oh. Sana. Sige batay nimo. Ha? Oh. Ginoo ko! Nikirig na gitoon! Sana, Jesse. Oh. Kalma lang mo. Ay mo kadlok. Gipatol na siya. Ha? Unsa? Unsay gipatol? Unsay gipatol? O ni kuro maka. Ni kiring maka, mura ka gipatol. Imo makang gibutangan og gilo ang soft drinks nga akong inom. Ha? Ha? Uy, JC, kung tinuod pang gibutangan ng hilo ni Franco ang soft drinks, wa na! Nibuha na ang tanang bakba ni mo? Tuo, bisa na din kirig ko, awang mo. Ikaw, Franco ba? Gamyan yun ka na ako. Sa inyo lang ka na ako, Franco. Awa si Roy. Ha? Mga bitang inuti ka nga na nga lisod kay ka. Pakuawan ko ni mga tao, wala tanong mga tao niya, ingon ka patulon ko. Di ko patulon ha, di ko patulon. May no sir. Di ko patulon. Og palihog, usban ni kinaiya nimo ha? Wapar mo masulban ka ba tayong nanay? Din, gipatay ang akong nanay. Oh, ano sultihan mo Sultihan di ka sir. Oh, Happy na may lihang taong nagpatay sa akong inahan. Ni nanay Mikay. hapit na? Happy na! Diyan na mo. Oy. Tuwa na, nisirit na. Pida, di sa gusto maminaw sa kong isulti niya. Mukhang guilty siya. Oh, Miss Babes. Hapit na mo niya na ilhi, napatay siyang na. Sige na. Tinawag ka? Hapit ako no. Ha? Hapit ako no niya mailhi. Hanggaw sa naong niya. Ganong, magkailan mo siya. Nga, hanggaw siya. Hanggaw. Kinsay hanggaw na? Kanto si Franco, hanggaw. Kailan ko na siya sa nagpatay siya ginaon. Hapit ako. Mao ba? Oo. Nanumpa ra ba kuno nas Franco? Basta mailhan niya, iyang panitan ang kriminal. Panitan o gibuwad sa init ug iyang sukaan ang lawas ini. Ha? Iyang kilawon. Ya, matra. Magkahimos ka na. Nitubay na kong buang ay. Mitubag ka. Ganang, Wa siya mulingi. magkahimos siya? Ni ako siyang luyong. Hanggaw gini, kanang tawanan Franco ba? Unsaon niya pag ila sa nagpatay siyang nanay, nga wa man siya ni Adto higayon na. Ano na ibawam sa ka? Kana tungod kay, Juan. Mulingi siya. O di? Ako Sir JC. O kabuang ko ni mo. Huh. Hindi na kasulayo. Nangus naong ni mo. Ikaw di ay ang akong ikasulti rin sulayo. Ay, waday ka makadungog sa kong tingog di ay, nga nakigisulti ko nimo. Ni ari unta ka sa kong atubangan. Sir JC, Oh, mangutan ako. usaman. Nga na ibaw man ka, nga pagkamatay sa iyang nanay Mikay, was Franco atong higayuna. Bot lang. Hoy! Sir JC! Sir! Sibat. Buang. Ngano ka nakasulti siya, no? Ngano nakasulti siya nga wa si Franco sa pagkamatay sa iyang nanay? Mapagkatuntong ako na ako. Hanggaw sa to. Mahawa na ko. Anong nitubay ko sa pagpag-isulti kang Andy? Ha? Anong yado ko mitubag sa iyong mga pangutana? Nabuang tangali ko? Nayabang ako? Dohe! Di, ngita sa Miss Babes ni mo. Nga naman, iyan na sa pa picture ni Chris? Basta nangita siya ni mo. Okay.
Makaon na ka? Wa ay. Di ko mukha na ng giandam ni Chris. Hindi gwa ko. Di. Tuni mo kagalingon sa pagdawat kaniya. Unsa? Tuni ang imong kagalingon. Pagkanas Chris. May amahan sa imong gisabak. Mao ba? Og dili ka mga mahan ani. Ha? Ay, sorry. Sorry. Di day mahimo nga. Gubon kung imong kinabuhi, Frank. Di, okay. Okay ra ko. Okay ra ko. Dili may tabong ma-okay ka. Tungod kay mangita gid kas imong kaugalingong kalibutan. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Wa na ko ikita si Franco ug si Andy. Asa man sila? Tuara sila. Tuwa sa may center. Doon sa sinihan aning muala. Nagpalukar sila. Yan pa ingon din si Miss Babes. Muuli na ko. Ari pa mo? Di, Miss Babes. Basin o gusto pa mong mananaw og sini? Sini, dili misoy. For sure, maikog lang mo. Maog sige go. Paglingaw-lingaw mo ni Franco. Pananaw mo sini. Aron sad, mawagtang ng imong kalagot ni Chris, Andy. Malimtan mo ang imong kasuko niya. Pananaw mo sini ni Franco. Dili misoy. O ako'y hilig og sini. Kamulas, Franco? Bati ang salida eh. Dili ko ganahan mo tanaw. Aw, kun mauna, mamaulit na lang ta. Dili man di ka mo mananaw. Di, Miss Babes. Pwes mamaulit ta. Uy, sila man nas Miss Babes ang miabot. Akong sugaton. Na ako'y daw for you, Manang Inday. Ang imong paborito. Oy, ang akong chocolate. Of course. Ay, salamat kay Day Miss Babes. Ay, di gyud ka malimot. Ay, doon na gayud ko sinugatan ka noon ay. Basta pinangga. O kay pinangga mantika, kinahanglan nga anas pag kanako. Of course, miss. Anis gyud ko nimo. Dili ka na magkinahanglag CCTV dire. Kay ni aman ko. Manang Inday. Ay, tuo di ay, oy. May isulti ko nimo. Dali, dire. Kay sekreto kaayo ni. Ha? Unsa man na, Manang Inday? Mitugan na si Chris na ko. Sa may gitug-ani mo. Anay tabo ninyo. Tali inyong duha. Gaan nagnaong hambog siya. Samot ko maglagot ko niya. Mag-abot ka ni mi. Iptan ko sa siyang buhi buang nga siya. Andy. Unsa ka nang imong isulti nako, Manang Inday? Kalabot kang Franco. Nga naman si Franco? Pahilom-hilom naman ang tawhana. Law mo di ka ayog dot. Ha? Unsay buti may pasabot? Nakapamapdo si Franco. Unsa to? Unsay... Klaro haragod, Manang Inday. Ay, klarohon ako ha. Usbon ako. Nakapamabdos lagi si Franco. Hapit na magtulo ka bulan. Pipila ka buwan gikan karon. Maila na gayud ang tiyan sa babae. Kinsa ang mga babae? Ha? Kinsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.